Ha? Daghan man eh. Di mo na na. Naluglugan na lang na. Ayan na, ayan na. Gabangin isa na. Ayan na bitaw. Baligyan yung durian tay. Baligyan yung durian. Tagpila po na eh. Tag 50 kilo na eh. Lamig na ba? Ha? Tagpila? Tagpila na eh. Tag 50 ni po tag 40 na lang ni. Ha? Tag 40. Lamig ni ba? Inyo ni ngani nay? Bago pa na rumbutang. Ha? Bago pang taga. Bagong tagak. May na lang ni ba? Ano yung timbang ha? Ano? Timbangon. Bitaw? Timbangon? Kini na nay. Amari ka madto tay. Umapa ka madto. Manghuwa pag kagdurian. Yung spray ko. Ah. Buwan. Abot. Banda pong gida Surigao. Ah. Pratong bayar di saging. May nalang ni pamalit og kuan ba? Bugas. Kini na nemi. Uy, Kapit kilo na siguro. kaping kilo. Dos. 2 kilos. Ah, Sinta. cinta nay. Wani hangi wani nay? Pangyayar ko. Ha? Sinta na lang. Si tinta na lang ni. Ay. Salamat kay no. Ay. Pili ako no basig. Ha? Di na ito. Makaryo na ito ando. Daot di ako. Kulang man yung kwarta yata nay. May mga pang Babaw ni sa babaw. si tinta no nay. 80 na no. Tag 50 nakangyo pag ita. Ha? Bili ka mo mulog yan tay? Tao. Ah, Puno ang bitaw na. bayloan na lang ako ng bugas nay. Pwede bayloan rin ako bugas. Bugas lang akong dala. Airport. Ha? Bugas lang akong okay ra tay? Bugas? Ha? Bugas lang akong kuhanan eh. Baylo? Balon po nimo na. Ha? Batik balon nimo ng bugas ha. Gamiton ta pero sige ra. Ikaw. Bugas lang akong kuhan. Ay! Nayo! Ha? Daghan man eh. Di mo na na. Naluglugan na lang na. Ayan na, ayan na. Gabangin isa na. Ayan na bitaw. Ma. Na lang na. Gabangin na. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. Gabangin isa. Bitaw na, maayo kayo muna ba? Ayan na kay basig daot na. Maayo kayo mo ba kay nakahangyo ko? Kanin na lang ah. Ha? Daghan may bugas ay. Tama ng bugas mo di ay. Kanara ka na. Kanan duha. Kinira ko na, kinira. Kinira na, kinira lagi. Dala na duha. Ay, kinira lagi. Kana ra. Isara ko na, tilawan rin ako ninyo kuhan. Durian. Na. Ay. Ayo, ako rin. Duwang lang atong. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, okay ra, okay ra. Basta bitaw kuan ba ba? Ano? Ha? Basta nga idaot ana. Ah, sige ra. Sa dugangan ako. Ayun na, ayun na, ayun na. Duga, Ayun duga na, ay. ayun na, ayun na lagi. Ah, dugang ito okay. Bitaw na, pangpalit na lang na magbugas na eh. Ako na, imo na lang ng kuhan nung agon kini. Na oh. Pangkuhan ni mo na eh. Na.
Ay, ayaw eh. Ayun na. Ay. Sige na. Nay. Ay, Ayun na kay maayo kay mo ba? Nagpahangyo pa gid mo sa kuha. sige na. Dugang na Ayun na. kinay. Ayun na sige na nay. Oh. Pangkuan ni palit og sudan lang ninyo nay. Wala pagkuhan. Oh, pangpalit og sudan. Ay nay ayun akong sukli eh. Salamat kay ni nay. Ay, sus. Ay na salamat ani. Salamat. Ay, dala. Ayo. Dala. Ayo kinira ko ah. Kinira. Maayo mong gugay mo. Dala anak gud ba? Sige na, ayun na. Ayun na. Dugang na kinay. Ayun na tay. Kinira ko tay. Kinira ko. Salamat kayo. Okay na, agad. Daghan na kayo. Lisod ako bitbit. Ayun na. Kuan na. Kinira. Salamat kayo na ya. Tay. Na. Salamat kayo. Salamat. Ha? Dugang yun eh. Ayun na. Bitaray. Dugang. Sige ra. Kana dugang na lang niya nagbaligya. Palit na lang ninyo nagsudan og kuan ka nga. Yung agon ninyo nay. Nakaluoy ninyo oy. Ay sige ra nay. Salamat kayo. Haris ako nay. Ikaw. Tay, salamat. Dugang dito. Sige ra, salamat. Buutan kasi nanay pa ako. Sabi buutan nagpahangyo pagit. Sige ra nay. Salamat kayo. Salamat. Ayun na. Kinira. Salamat lagi. Dugang yun. Ayun na. Dugang yun lang lagi na. Ayun na. Kinira. Salamat kay nay. Tay. Sige lang nay kay dagang pa may grasya gihatag sa Ginoo sa to ah. Di tang problema ana. Dugang yun na ba? Ha? Ayun na. Dagang pa grasya sa Ginoo mahatag sa to ah. Kamay lagi diha. Oh, ayun na, nagdungagi okay na ni tay. Pagdahin ng kon. Salamat kayo na ya. Yan sunod. Oh, salamat kayo. Amping mo na, God bless.